Okay, daghan kayong salamat, Levi Kendrick, sa inyohang mindot kayo nga lawiton. Okay, number one. Number one. Murag daghan yun ma, perfect ani karon. Okay, number one, richota sa long quiz. Number one, unsay mo pangalan, barangay, purok o gidat. Unay number one. Dali ra kayo, no? Okay, so okay, sulat. Pangalan. Napoy uban nga pangalan ra gibutang, wala butang ni apelyido. Pag mayo gay pangalan, imuha na pangalan ug apelyido. Okay? Barangay, purok o edad. Number two. Number two. Unsang title sa gospel lecture kagabi? Sa title na to, pwede mo mo-open sa inyong notes ha? Kung naamoy di-take note, naamoy notebook gamay, pwede yung kaya ninyo i-open. Okay? I-open nyo yung notes, pero i-close lang ninyo yung eyes. Listen po, no? Hindi niya po mabasa. Okay, so i-open niya po ng eyes. Okay, number three. Tama o mali? So kung statement tama, tanga ni mog tama. Kung mali, tanga ni mog mali. Ang kabubuton sa Dios mao pagtuman sa kasuguan, sumala sa Salmo 40 bersikulo 8. Tama o mali? Ang kabubuton sa Dios mao pagtuman sa kasuguan, sumala sa Salmo 40 bersikulo 8 sa King James Version. Tama o mali? Number 4. Oo o dili? Sayo ra kayo. Oo kung mutando ka, dili pod kung di ka mutando. Sumala sa statement. Imo ba gidawat o gihugugma si Kristo o tungod niya na ikaw mutuman sa iyang mga kasuguan? Okay? Imo ba gidawat o gihugugma si Kristo o tungod niya na ikaw mutuman sa iyang mga kasuguan? Oo o dili? Number 4, number 5. Oo o dili? Gusto mo ba magtuon og dugang sa balaan ng kasulatan sa imong panimalay? Oo o dili? Gusto mo ba magtuon og dugang sa balaan ng kasulatan sa imong panimalay? Oo o dili? Number 6. Oo dili gyapon. Imo ba isaad nga tungod kay ikaw nagadawat kang Kristo, ikaw magatuman sa iyang mga kasuguan gikan karon hangtod sa pagbalik niya o sa kahangturan? Oo o dili? Imo ba isaad nga tungod kay ikaw nagadawat kang Kristo, ikaw magatuman sa iyang mga kasuguan gikan karon hangtod sa pagbalik niya o sa kahangturan? Oo o dili? Okay. So number 7, taliwala sa among kabisi. Kami naghandong nga makabisita kaninyo sa inyong panimalay. Unsang orasa sa adlaw kamo makahatag higayon kanamo? So unsa ganitong oras nga itong pilihan? Alas 5 sa kadlawon hangtod alas 4 sa hapon. Diyara ta pili. Ayaw ang pili. Alas 5, may naaman ta diri. So unsa, ano mo pag lisod man tao, bisita ng sikita gwali diri, unya, bisita gyapon, maduha itong lawas. Okay? So alas 5 lang sa kadlawon. Alas 5 lang, ayaw po nang alas 2 kadlawon. Tulog pa may anak. Kanang alas 5 pwede na. O alas 5. Nya i siguro po na po butangan niyo mag alas 5 sa kadlaw, mata na po ka. Kasi kami po yung mapukaw niyo. Ayo. Oh. Mata na po ka. Dapat nagamata ng alas 4. Ay basic, mukalit niyo gabot. Okay? Sige na na, mahigala ha. Ala, kapito na, na pangutubot din eh. So, atong niyagi gabi na, pasabot na. Nagka 1 year. Saniha? Balikon. Balikon. Okay ka na. Ang atong gospel lecture kagabi eh, moralidad o kinaiya sa Dios. Okay. Ang number na tama o mali, ang kabubuton sa Dios mao pagtumas sa suguan, tama. Number 4 o dili, imo ba ginawat o gigugma si Kristo o tungod niya na ikaw mutuman sa iyang mga kasuguan? O dili? Oo, praise the Lord. O dili, gusto ba mo ba magtuon o dugang sa balaan kasulatan sa imong panimalay? O dili?
Praise the Lord. Number 6. O dili, musaad ba ka, mga tungod, kay gidawat nimo si Kristo, ikaw magatuman sa iyang kasubuan, gikan daron og hantong sa kanturan. Praise the Lord. Number 7. Unsang orasa, dipindi si mga unsang orasa na kabutang, gikan sa alas 5 sa buntag, taman alas 4 sa hapon. Okay, dengan salamat, unya, hindi mo hala yung cellphone number. Okay. So, padayon ta mahigala sa ato ang litura karon. Apan sa dili pata mo padayon, diyan na po'y nagpaabot sa iyahang mga iyahang gamay na concern, iyahan na po'y nagisulat. Salamat kayo sa naghatag pagtagad. Nagi na'y nagapaminaw. Nagi na'y nagapaminaw. Naasya'y pangutana ba kani ang buto? Pangutana ba ni? Pangutana, kaya na may question mark sa tumoy. Okay, ningon siya din eh. Peter. Ay, Peter. Mayong gabi, pastor. Ay, Peter naman. Akong mata manggo, dili ka kakita, basta'y padol. Ipalayo hino, makita, hino ko. Ang saan naman yung matahan eh. Kailan mo kabalata, kay Lisdan, Lis Ginoo, inigabot niya. Pastor, sa Roma 3:20, nag-ingon nga walay tao nga pagamatarungon pinagi sa pagtuman sa kasuguan kay pinaagi hinoon sa kasuguan nagaabot hinoon ang kahibalo sa sala. Wala bakaha nasayok ning teksto ha, pastor. My fault. Okay? So, sorry kayo nga wala kayo may straight og basa kay lisod ko og basa ng pinakatay. Pinakatay magud na sulat. Wa okay balog bisay nang utana. Pero atong taga-agpagtagad mahigala. Ako natingaling madiritsyo og basa. Ganina nadiritsyo man ako. Pastor, sa Roma 3:20, nagaingon nga walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi hinoon sa kasuguan, nagaabot hinoon ang kahibalo sa sala. Wala bakaha na sayop ning tekstuha, pastor. Tara, enter straight na. Ugyutay. So, atong tanawon, mahigala ko ang Roma, kapitulo, sa tingon niya, 3. Kapitulo 3:20, muna. Okay? So, itong tagal-pagtagal, bigala, ang pangtanan niya, iyang ni Sulti, o say unod, dayon, wala baka masayok ng teksto ba? O baka, maabot-asabot niya, ay kagabi manggol, ato manggol, gisaysay ang mahitungod sa kasuguan. Okay? Nga, gikinhangla na ito, butuman sa kasuguan, sa dihang kita, naluwas na ni Kristo, pinagis ng pagtuo. Muna itong presentation kagabi. Mauni ang gingon sa teksto. Roma kapitulo 3 versikulo 20. Kaysa atubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagis pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagis kasuguan nagabot Hinoon ang kaibalo mahitungod sa sala. Okay, ang pangutana niya, wala baka masayog ning teksto? Wala baka masayog ning teksto ha, pastor? So, gauna-huna tingali ang nangutana nga kining teksto ha nakasalungat sa atong presentation kagabi. Okay, wala na magsalungat oy. Okay? Tingali ang ato ang pagsabot na lang tingali gamay ang problema. Pero, kini nga teksto higala, wala na magsalungat sa itong presentation ng gabi. Ngayon sa ganito nga kung di-establish ng gabi, giluwas sa Ginoo o sa siya gipatuman sa sugo. Kinsa ganitong gipatuman sa Ginoo sa sugo, katong mga tao nga iyang giluwas. Okay? So, ang mga sabot, wala ang makasumpakin ni teksto. Kaysa tubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Dili gyud makapamatarong sa tao ang pagtuman sa kasuguan. Nga naman, namatarong naman siyang daan. Sa diha nga nindawat sa Ginoong Hesus, namatarong naman siya. Kaya ang tigtarong sa tao si Ginoong Hesus man. Human siya gitarong ni Ginoong Hesus, musunod na siya sa sugo. Sa ato pa, dili ang kasuguan mo ay makapamatarong sa tao. Kundili si
Kristo. Suwa siya maka supa. Tama gi siya. Nga ang kasuguan, dili siya makapamatarong sa tao. Kaya makapamatarong sa tao, si Kristo. Okay? So kung mutuman ta sa sugo, maunay nagpamatuod nga ikaw natarong na ni Kristo. Di makamatarong na ka ni Kristo. Ang timay lang ikaw gipakamatarong ni Kristo sa diyan mutuman na ka sa sugo. Okay? Ang sugo, ang kasuguan, maunay noon ang pagkamatarong. Okay? Pero naapoy gingon sa malang kasulatan nga ang kasuguan, pagkamatarungon kita, pinaagis kasuguan. Pero mo't masamot na ito, resulta to sa kaluwasan o pagkamatarong ni Kristo nga atong nabatnan. Okay? Iyon na nila manggun mahigala, Kapitulo 3, versikulo 20, nagsulat manggun ni si Pablo. Si Pablo manggun, bright ka na siya si Pablo. Pwedeng bright na na, nga naman, bugado mo na si Pablo. Kuan mo na si Pablo, kanabang, who is mo na si Pablo? Kuyaw kayo na siya o mga argument ka na si Pablo. Tanawa ha? Kapitulo 3, versikulo 20, pag-abot sa 22, versikulo 22, kisumbayan lang na ito. Ito lang, di atandihan ba? Niyos Pablo, ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagis pagduo kang Hesus Kristo. Si Kristo lagi mao'y pagkamatarong. Alam sa tanan nga magatuo kay walay kalainan sa Hudyo o Gentile. Atong abantihan pa gyud. Pag-abanti nato sa 31, mao ni ang konklusyon ni Pablo. Ingon si Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagduo? Ingon si Pablo, wala. Ginunuag, gipablog nato ang kasuguan. Kung ang tao di adunay pagduo, musunod na diay sa kasuguan. Dili ang kasuguan mo'y nakapamatarong, kundili si Kristo nga iyahang gituoan. Okay, wala siya magkasumpake. Atong hinamduman mahigala, nga pag mahingon ka og pagtuo, na'y genuine faith, na'y passive faith. Pag mahingon ka og genuine faith, makita ang resulta sa imong binuhatan. Okay? Wala may tao makakita sa itong pagtuo. Pero makabalo ko nga kinintawhan na adunay dako nga pagtuo. O si Timailan, kung siya nagasunod sa kasuguan sa Dios. Pero kung passive faith, parehas ani, mahigala, Santiago 2:18-20, apan ka, adunay mingon, ikaw adunay pagtuo, ako adunay binuhatan, pagkita ako sa imong pagtuo, magulat sa binuhatan, o pinaagi sa akong binuhatan, pagkitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Asa na hindi mo makitaan ang pagtuo sa katao? Pinaagi sa iyang binuhatan. Mayroon ko nga, na ako'y pagtuo ang Kristo, pero pertinay na akong talawa na, pertinay na akong ang lait o mga tao. So wala makita ka na ko ang akong pagtuo. Okay, padayon ta. Ikaw nagatuo ang Diyos sa ra. Gusto ka niya na. Ngani, bisan pa ang mga yawa, nagatuo man usab o nagapangurog sa kalisang. Nagtuo ang yawa, pero wala makita sa iyang binuhatan. Muna'y passive faith. Apan o taong kulang-kulang, yun siya niya, versikulo 29, buot ka bang masayot na walay kapuslanan ang pagtuo ng bulag sa binuhatan? So kung magbulag ka niya, walay kapuslanan ang maong pagtuo. So muna yung gingin ni Pablo, konklusyon niya, gibungkag ba natong kasuguan tungkol sa mga pagtuo? Wala ka yung ginawag, ipabarog nato ang kasuguan. Abi niyo may kala, na iupat kapag matarong niya sa diskutan ni Pablo. Upat kapag matarong. Okay? Tanaw na to, may gala. Ang upat kapag matarong, diya gingon ni Pablo. Roma 3:24. Nainon siya. Sila pag matarongon, pinaagi sa iyahang grasya. Kung saan ang pag matarong, pinaagi sa grasya. Napagdoy gingon ni Pablo diya sa Roma, gihapon 5:1-3:28. Sanglit na matarong man kita, pinaagi sa pagtuo. Ikaduha nga pag matarong. Muna nga pag-study sa malang kasulatan, tanawon gitsa tanan. Pagmingog pagkamatarong, kisa na gingon, si Pablo, unsay gingon ni Pablo may tungod sa pagkamatarong. So tanawang tanan, ikaw pa, ikatulo, o kay namatarong naman kita karon pinaagi sa iyang dugo. Ikatulo, muna gingon si Pablo na gapoy na gingon. Ikaw pa, okay? Roma 2:13, kay dili ang mga nagkatalingog sa sikuan, mao'y matarong sa tubangan sa Dios. Kundili ang mga nagatuman sa kasuguan, mao ang pagkamatarong. Muna gingon ako, mas Pablo naging po nga ang kasuguan maupod ang pagkamatarong. So naiupat ka mga pagkamatarong gisgutan ni Pablo. Okay? So ambot bang pasabot? Ang pagkamatarong upat ka mo? At ulang tanawon. Pagkamatarong pinagis sa grasya, pagkamatarong pinagis dugo,
pagka matarong pinagi sa pagtuo, pagka matarong pinagi sa kasuguan. Upat ng gingo ni Pablo. Subot bang pasabot, nagkasinumbagay na sila? Wala. Nga naman, ingunanin na siya mahigala ha? Ingunanin na siya. Ambot pasabot niya na sa theology, ingunanin. Pag mo ingon gani mahigala si Pablo, pagka matarong pinagi sa grasya, ambot pasabot ni Pablo, walay laing tinugdan sa kaluwasan. Grasya na yun. Kaya kung wa maluoy ang Ginoo na to, kung wa na magrasyahi sa Ginoo, wa gay kaluwasan nga moabot na to. So, tinugdan sa kaluwasan ang mo'y pagpasabot ni Pablo. Source of salvation, grasya. Okay? Pag mingon ganis Pablo, pagka matarong pinagis dugo, ah, kuha na. Pamaagis sa Diyos sa kaluwasan. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Walay kapasayluan sa sala kung walay dugo na maula. Amot pasabot na, pamaagi sa Diyos sa pagluwas niya sa tao. O na'y pasabot ni Pablo. Pagpahingon din si Pablo, pagka matarong pinagis pagtuo, pamaagi po na sa tao sa pagdawa sa kaluwasan. Walay lain nato nga pamaagi ingon nga tao sa pagdawat sa kaluwasan sa Diyos. Pagtuo na Diyos, wala na'y lain. Okay? Kanang mingon, pagka matarong pinagis kasuguan, ang resulta na sa kaluwasan ng atong nadawat. Resulta. So kung imang tanawang diha, may gala ko, wagay laing pamaagi aron madawat nato ang kaluwasan sa Ginoo. Pagtuo ra gyud o wala na lain. Okay? Kung ikaw adunay pagtuo, ligdong na pagtuo sa Ginoo, ikaw na luwas na iyon. Tungod kay ikaw na luwas na, makita ang ebidensya. Ebidensya sa kaluwasan. Sama na siya. Ang kasuguan imo tumanon. Nga naman, muna ebidensya na ikaw naluwas na. Pagpuingon ka na, nagtuo ko, naluwas na ko. Bilaw, tanaw na itong ebidensya kung tinawad ba o niya, buwalin na hinoog, wala na isugo, awa niya ang ebidensya sa kaluwasan. Okay? So, inaot ko, nga ito na nasabtan, may gala, kining duha, part ni siya sa Diyos. Kining duha, muna part sa tao. Pagdawat sa kaluwasan, unya ang resulta sa kaluwasan, makita diha sa tao. Okay? Hinaot ko nga ito na siyang nasabtan. Salamat sa maong nga pangutana. Kaya malang kasulatan na ingon, kung kita nakaiga kaniya, unya wala nagabantay siyang sugo, kini siya bakakon. O wala kaniya kabatuuran. Okay! Padayon ta mahigala sa ito ang presentation karon. Continuation ni siya mahigala ko kagabi. Okay? So ako ni panigamutan nga medyo mahuman siya sa tamang oras. Dapat pagka 8:30 human kita. Okay? Ako muna akong panigamutan. Pagka 8:30 human kita. Okay? So medyo akong ipastrak mga kaitsunan, paspasan akong jutay, pero akong panigamutan nga ito ang masabtan. Ang topic na ito karon mga kaitsunan, kagabi iskutan na itong moralidad o kinaiya sa Diyos. May tungod siya sa kasubuan. Karon ato na pong iskutan ang adlaw sa pagpangandam, igpapahulay o pagkabanhaw. Unsa ang atong topic karon? Pagpangandam, igpapahulay o pagkabanhaw. Unsa man ang mga adlaw ni siya? Okay? Unsa man ang adlaw sa pagpangandam? Unsa man ang adlaw ng igpapahulay? Unsa man ang adlaw sa pagkabanhaw? Okay, mo na atong tagal pagtagan mga higala. Atong balikan, isa sa mga napulo kasugo, ang ikaupat, maunay gisulti din na. Ibasa na nato ni kagabi eh, hinumduman mo ang adlaw ng ipapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Okay? Medyo kaguliyan dyan ang bitan, no? Anak din ngayon ng pastor na dyan. May ilan magbog kaguliyan kay anak ng pastor. Para lagi. Tuan na lagi, daan pa ko. Okay! Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, hanggang sa 10. Hinumduman mo ang adlong papahulay aron sa pagbalaan nini. Sa ato pa, isa sa mga napulo kasuko, pag hinumdum sa adlong papahulay. Na ipadayon ng instruction. Ngayon mo din ha, sa so, anong kadlo, magbuhat ka, buhaton ang tanan, ngayon mong buluhaton. Versikulo 10. Apan ang adlaw may kapito, may usap ka adlaw may papahulay, alang kang Jehovah, ngayon mong Diyos. Atong i-take note mahigala ko nga isa sa napulo kasugo painumduman ang adlaw papahulay. Unya, di-identify na po din eh unsang adlaw ang adlaw ipapahulay.
Ang nagpili ani ang Dios, ang naghatag sa kasuguan ang Dios, ang nagpili sa adlaw ipapahulay ang Dios gyapon. Okay? So ang adlaw ipapahulay ikapito, unya usa ka adlaw. Nya alang kang Juba na imong Dios. Ang atong pangutanan niya ni, unsa nang adlaw na ikapito? Ha? Unsa nang adlaw na ikapito? Ingon mo siya diri sa Mado. Ingon ang Ginoo, ang adlaw ipapahulay ikapito ka adlaw. Okay, sa English niya na, remember the Sabbath day to keep it holy. Sa atong pa, dili ni mo pwede kabalhin. Dili ni mo pwede kabalhin og lain adlaw. Ano man, ang Dios may nagsugo para tumanon sa tao, ang Dios na gilpod ang pwede mong usap. Okay? Pero sumalang sa malang kasulatan, walay kausaban ang sugo sa Dios. Hangtod sa kahanturan ang iyang kasuguan. Ang atong problema, unsa man ang adlaw ang ikapito. Kaya ningingon man sila, Pastor, tama po nang imuha-amuhang simbami ka ng Domingo. Pero ikapito, magpuna, kaya magsugod man may ugiha pong Lunes. O, sige na, sugdan ng Lunes, di ba ikapito, Domingo. Ningon po mo ba nga, tama man ang amuhang. Ikapito man ang amuhang adlaw si Simba ng Birnes. Nga naman, magsugod po may Sabado. Sugdan ng ugiha Sabado. Di ba ikapito, ugiha po ng Birnes. Parehas ra, nagdepende lang kung asa ka magsugod. Di ba? Ang mahitabo ana, tanang adlaw sa simana, ikapito. Masugod mo nga ang tanang adlaw sa simana, ikapito. Mao bakana ang bot pasabot sa Ginoo sa iyang pagsugod sa makatawhan. Mingon ang Ginoo, kamunay bahala ang asa mo magsugod. Basta ang inyong adlaw papahulay, ikapito. Kamunay bahala ang asa mo magsugod. Mao ba na instruction sa Ginoo? Or, definite kayo ang Ginoo. Ningingon siya nga, kanang ikapito ha, maugin ang adlaw papahulay, kaning adlawa. Okay? Siya gihapon ang nagbuot kung ano sa asa namin magsugod. Atong i-determine mga kayala, sumala sa Biblia. Kung asa man kita magsugod o ihap, sumala sa Biblia. Okay? Sa dihang namatay si Ginoong Hesus, may gala, mga kaisunan, Birnes ka itong adlaw. Sa adlaw namatay si Ginoong Hesus? Birnes, nakaadto maging may dito sa namatayan ni Ginoong Hesus, sa iyahang gilansangan, sa diyang ginaralan, sa iyahang gipasanan o cross. Birnes siya namatay, si Jesus Christ. Birnes. Okay? Atong tanawon unsang ikapilang adlaw si Manang Birnes. Sumala sa Biblia. Sa Lucas 23:53 hangtod sa 24 versikulo 1, mo na ang ginoon din o kini iyang gihugos o ginimisan niya panapton ng lino. Sige nung isa sa sadyang namatay. O gipamutang sa usa kalungana ni kinugtog di askilin sa pangpang nga wala pagayod kalungi. Sa ato pa, sige nung isa ilang gikuha gikan sa cross. Kay ang ilak sa una nga pamagi, once ka mamatay, wala may balsamar sa una. Karon kung nay mamatay, balsamaron, dugay pa ilubong. Pero sa unang panahon, kung naay mamatay, ilubong usa sila maglamay. Okay? Ina na pamagi sa unang panahon. Huwag man sila ipagsamar, mabahok man. So, kung mamatay siya, ilubong gid siya. Humanog lubong, ang katong mga tao nga, adunay, kanang kasing-kasing dito sa mga namatyan, usa pa to sila dito kung anto sa usa ka tao nga namatyan. For example, bana namatay, anto sila sa asawa. Sa ilang balay, ilang i-comfort, pero humanag lubong ko eh. Humanag lubong. Ilubong sa una. Mauna yung nahitabok ang Ginoong Hesus. Sa diyang namatay siya ng Birnes, gikuha siya, gikan sa iyahang cross on niya, gipahamutang siya sa usang kalugnanan na kinugkob kilid sa pangpang. Ang ilang pong lugnanan dito, itanil siya, itanil. Mauna siya ang pangpang, unya bato na siya, pati mga bato una dito, unya itanil siya. Nakakita yun minsan, lugnganan ni Jesus Christ sa tungyang gilugnan. Gitanil. Unsa ka itong adlawa? Adlaw ka ito sa pangandam o nagsugod na ang adlaw ng ipapahulay. Unsa ka itong adlawa na matay si Jesus? Birnes. Ato pang Birnes, itawag siya ang adlaw sa pangandam. Unsa ka itong title? Adlaw sa pagpangandam, ipapahulay, o pagkamanhaw. So karoon ato na makita din eh, unsang adlaw ang adlaw pagpangandam. Ano man, mauto ang pagkamatay ni Ginoong Hesus. Adlaw ka to sa
pangandam. Padayon ta. Og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita nganan og kon giun sa pagpahilona ang iyahang lawas. Sa ato pa ng mga babae gikan sa Galilea, isa ni ani ang ginahan ni Jesus. Sa dihang gilubong si Jesus, misunod po ni sila dito sa lunganan. Unya kay hapon naman itong napit. Hapon na ba? Hapon. Hapit na musalo pang adlaw. Pag-adto nila sa lunganan, kining mga babae, misunod dito, kay gitanaw unsay plastar sa paglubong. Nga naman, wala naman ni sila makapuhumot ng Jesus. Kay katong mga tao nga nas palibot, nagtungugod sila na si kinang Isus dili mamatay. Nagtungugod sila dili mamatay. Nga naman, kabaluman sila nga gamahanan si kinang Isus. May mga tao nga kalaban, mga lagpot naman na to. Huwag yun sila matuo nga si kinang Isus, mamatay. Maunang huwag yun sila kapanganda mong pahumot, nga ilahang ibupo sa lawas si kinang Isus. Kita karon di lima yung nana itong pumahay, balsamaron man. Pero sa una, ang ilang ibalsamar, pahumot, para mahumot ka o maayo. Subot pa sabot, nahigugma ka sa namatay. Nahigugma ang ginis na namatay ng mga babae kan sa Galilea kay isa ni ani, inahan ni Jesus. Pag-uban pa niyang mga friends. Friends niya sa Facebook. Na dito. Kauban niya. O friends niya sa Messenger. Asa pa man ha. O na yung mga kauban ni inahan ni Jesus Christ na si Mary. Okay. Misunod sila. Kahit tanaw nila kung sa plaster. Nga naman. Kahit pagkahumalag tanaw, mungulit sila, mupalit sila pumot, o ibalik nila o bu-bu. Nga naman. Itanil lang man na sila mahigala ang namatay. Itanil, tabunan ng bato, iligid yung bato, makasuot ka lang yapon. Okay? Dayon, magawasin mo, iso, ibalik na po ni mong bato o taklog sa lunganan. Ingunana ang pamangi nila. Karon ng mga bayhana, mahigala ko, sa dihang ilan ang naadto, pag uli nila, nasagpan na sila sa adlaw. Sige na size. O kunya, na mauli sila o nangandag sila mga mahumot o mga igaplas. O sa pag-adlaw, ipapahulay na mahulay sila sa malas kasubuan. Ang nahitabo, pagbalik ni mga bayhana, na malit o pahumot, wala na sila kabalik nato sa lunganan. Nga no? Kay nasagpan sila sa adlaw. Pagsalok sa adlaw, adlaw na nga ipapahulay. Na mahulay sila, sumala sa kasuguan. So ang adlaw di ay sunod sa Biyernes, adlaw di ay siya nga ipapahulay. Okay? Pero huwag ko na ito maklaro kung maubag yun ang ikapito. Okay, panayon na. 24 versikulo 1. Apan sa pag-aadlaw na nga nahiuna sa simana, sayo sa kadlawon, sila ngadto sa lunganan, dinala ang pahumot, nga ilang giandam. Katubitong namalit ang pahumot ng mga babae, ilang tagibalik kay bubo, wa nila mabalik kay naabdan sila sa pagsalok sa adlaw sa Biyernes, na mahulay sila, sumala sa dingon sa Ginoo nga adlaw yung pamahulay. Pagkakadlawon pagka-Domingo, apang pag-aadlaw na nga nahiuna sa simana, pagkakadlawon yun, sayo sa kadlawon. Adlaw na nahiuna sa simana. Nangagto sila sa lunganan na itong mga babae, kaila nang ibubo ang ilang pahumot, pero pag-abot dito, wala na dito si Jesus. Wala na dito si Jesus. Naunsa naman si Jesus? Pag-adto sa mga babae, naunsa naman? Wala naman dito. Kay? Gitawat? Gitawat ang patay lawas? Nabanhaw, yes. Nabanhaw na si Jesus. Wala na dito. So atong nakita, nabanhaw din si Ginoong Jesus sa unang adlaw sa simana. May Ginoong Sibli ha? 24 versikulo 1. Apan sa pag-aadlaw na nga nahiuna sa simana, si Ginoong Jesus, nabanhaw. So ato na nakita, nga ang adlaw sa pagkabanhaw, unang adlaw sa simana. Diha din tamang sugod o gihap. Unsa bang adlaw si Ginoong Jesus na banhaw? Domingo. Domingo daw. Nagkatuon tingali ni siya. Nakabantay mo ng mahal na adlaw? Kanabi taong sugat. Sugat, di ba? Sugat. Tama na siya ng adlaw. Diha na banhaw si Ginoong Jesus anang adlaw. Unang adlaw sa simana. Okay? So sa ato pa, ang Biblia nagtudlo kung unsang adlaw ta magsugod o gihap sa simana. At doon ay ta magsugod o gihap sa adlaw. Kaya ang adlaw mo Domingo, unang adlaw dahil simana, sumala sa Biblia. Ato pa yung klaroon. Apan sa pag-aadlaw sa simana, matod pa niya sa Lucas 4, versikulo 1, sa King James Version ng Biblia, sayo sa kadlaw, sila nangadto sa lunganan.
Pero kung imong tanaw ng isa ka version, pareha sila tama, pero klaro lang kayo ang iyang pagkasulti. Lucas 24, versikulo 1, sa maayong balita ng Biblia. Matod pa niya, sa iyo kayo pagka-Domingos buktag, pero dito yung gigamit na ang unang adlaw sa simana, parehas na sila tama. Ang unang adlaw sa simana, Domingo. Okay? So kung Domingo ang unang adlaw sa simana, nakabalo na ta kung kunsa ang ikapito. Ato lang tanawon kung unsang adlaw ang adlaw sa pagpangandam. Okay, katong panahon bitaw na namatay si Ginoisos. Juan 19, versikulo 31. Sa King James Version, atong tanawon sa version sa Biblia ng KJV. Kay o kay kato adlaw man sa pangandam o aron ang lawas dili magpabilin sa cross sa adlaw ipapahulay, katong adlaw ang ipapahulay, dakong man adlaw, gihangyo sa Mahudyo kang Pilato nga balibaliyon ang batiis sa mga taong himalatyon o ipakuha ang ilang lawas. Tanaw na to sa mayong balita, Biblia. Okay, pareha sila tama, pero lahi ilang pagkasulti. 19:31, ang Mahudyo mihangyo kang Pilato nga balion nilang batiin sa mga tao nga gilansang sa cross, unya uhaon sila, gihimok nila kini kay Biyernes man kato adlaw sa pagpangandam. So tama ang Biblia. Ang Biblia nag-ingon nga ang adlaw sa pagpangandam Biyernes mauto siyang panahon nga si Ginoong namatay. Okay? Adlaw man sa pangandam. Parehas lang ang bersikulo. Lailahi lang ang version sa Biblia. So parehas na sila tama. Walay nasipiat niya. Parehas na sila tama. Ano man? Ang adlaw sa pagpangandam, Biyernes. Ang unang adlaw sa simana, Domingo. Okay, muna ginom sa Biblia. Atong tanawon, kung unsa yung adlaw ang ikapito, aron din tama sipiat. Biyernes, adlaw sa pagpangandam. Okay, pero nakakabalo na ta, kung unsa ang unang adlaw sa simana. Domingo, giday, ang unang adlaw sa simana. Di giday malalis. So, Biyernes, adlaw sa pagpangandam, ikapilang adlaw si Manang Biyernes? Ikaunom. Nga adlaw si Manang. Anong kaunuman? Kaya unang adlaw, Domingo. Ato lang testingan. Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. Biyernes, ikaunom. Okay? Tama, ikaunom. Sunod sa Biyernes, ang saman? Sabado. Ang Sabado, muna itawang adlaw ng ipapahulay. So, mabalik ka dito sa Eksodo, hinugduman mo ang adlaw ng ipapahulay. Ikapito nga adlaw ginon dito. Pero wa siya mag-ingon o Sabado. Pero atong masabtan din he, sa mga teksto sa walang kasulatan, nga ang sunod sa Biyernes, wala kilain. Sabado yun. Okay? So, kung Domingo magsugod, ang ihap sa sima, ikapila ang Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So tama ang balaang kasulatan nga ang adlaw ikapito nga ipapahulay Sabado. Okay. Ang adlaw sa pagpangandam Domingo, pagkabanhaw. Domingo. Tama na siya. Pero unang adlaw sa simana ang Domingo. Unsa giingon sa sugo? Ikaw pa sa sugo, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magbuhat ka buhaton ang tanan imong buhaton. Apan sa adlaw nga ikapito, may usak ka adlaw ipapahula ilang na Jehovah ngayong Diyos. Unsang adlawa ang adlaw ng ikapito? Bantayin niya siya kay ugma nga quiz. Bantayanan kayo kay ugma nga quiz. Ganunan, naipangutana ugma, unsang adlawa ang ikapito ka adlaw? Unsang adlawa ang ikapito ka adlaw? Ha? Sabado. Okay. Ikapilang adlaw sa simana ang adlaw ng ipapahulay. Istingan na to, eh. Ikapito. Ay, may grind din yung bata daw. Ikapito. Ay, ano, gawala sa pangutana. Kaya na yung mga pangutana ano yung basing maglibog mo. Ugma puhon. Okay? O, ikapilang adlaw sa simana ang Domingo. Muna yung mga pangutana. Ikapilang mga adlaw sa simana ang Domingo. Unang adlaw. Tama lagi gihapon. Bright yung bataan eh. Brightly with loro mga kwan eh. Ma-perfect na sa quiz. Murag, anak din nga ni Brad Cullis ba? Kung wag ko masipya na niya, anak ni Brad Cullis. Banturang bright kayo. Kaya naliwat sa mahan. Okay. So padayon ta ha. Every time gani nga naatay mabasa, unya, nga adlaw ng ipamahulay, kanisya,
Nangini tayo mabasa nga adlaw nga mapahulay, imo nang hinumduman na Sabado na siya. Okay? Dili na siya Birnes, dili po na siya Domingo. Kaya ang Birnes, adlaw man sa pagpangandam, ang Domingo, adlaw man sa pagkabanhaw. So, pag na kayo mabasa nga adlaw nga mapahulay, nag-refer na siya sa Sabado. Okay? Nasabta na to? Kung naayon na yung mabasa nga, adlaw sa pagpangandam, a Birnes na. Na kayo mabasa sa Biblia nga, adlaw sa pagkabanhaw, a Domingo na. Okay, mauna siya ang bot pasabot niya na. Okay, atong panayunon. Tanawin doon nato ang kanang dictionary. Ang dictionary nagingon nga pulong sabat, the seventh day of the week, Saturday. So tama, mo'y gingon sa Biblia, mo'y gingon sa dictionary. Nga pulong sabat, ipapahulay, ikapitong adlaw sa simana. Tanawin po nimo sa kalendaryo. Okay? Kanang letter S dire, unsa man? Letter S, kini? Unsa nang letter S dire? Kining dire primero? Sunday. Ha? Sunday. Unsa nang letter S dire sa tumoy? Saturday. Saturday. So nag-coincide ba ang dictionary o kalendaryo? Nag-coincide. Ngayon naman, ingon na ang dictionary, ikapitong adlaw sa simana, Saturday. Ikapitong adlaw sa simana, Saturday. Tama? So nag-coincide ang dictionary o ang kalendaryo. Samot na ang Biblia. Samot na ang Biblia. Ano? So may ginyon na sa Biblia. Ang ginyon sa Biblia, ang adlaw ng kapito, mo'y adlaw ng ipapahulay, ganing number 7. Okay, nakuha na to. Mubasa ta o dictionary, tama gihapon nga ang adlaw ng ipapahulay, kapito. Mo'y sa kalendaryo, tama gihapon nga ang adlaw ng kapito, Sabado. Samot na sa Biblia. Kay kadaghan na nato gibasa. Ang adlaw ni papahulay Sabado o ikapito. Okay? Na ako'y challenge. Na ako'y challenge, ha? Bantayin ninyo na akong challenge, ha? Okay, tanaw, ha? I-analyze ninyo mayo. I-analyze yun. Klaro kayo sa Biblia, diksyonaryo o kalendaryo ng adlaw ni kapito, Sabado yun. Di ginamalalis. Bisa kinsang mga profesor, di ginagkabali anak. Ang ikapito, maugin ang adlaw papahulay, maugin ang Sabado. Huwag yung makabali ka na. Okay. Pananglitan, muingon na nga ang adlaw ikpapahulay kanang ikapito ka adlaw. Domingo mana. O Biyernes mana. Tuluro man gudron kasagara, no? Tulok na ay Biyernes, na ay Sabado, na ay Domingo, di ba? Ang mga adlaw ng isisimba sa atong kalibutan, sumala sa atong mga obserbahan. So, asan ining tulo ang husto? Sumala sa Biblia, ang adlaw papahulay, kining ikapito, Sabado. Okay. Karon manita, muingon ko nga, Pastor, ang adlaw papahulay, kining ikapito, Domingo. Okay. Unsa na may challenge? Nga akong ipangutan na, o ako ipahimo. Ako na yung tigang pangutan noon nga, asa na nimo mabasa? Mauday na. Okay? Pangyong ka nga, ang adlaw kapito, adlaw papahulay, Domingo or Biyernes. Ang ako na ipangutana, asa man na nimo mabasa o mapamatudan? Ang pamatudan ba sa Biblia? Dili. Kay pananglitag mo pugos kita ng adlaw ipapahulay o adlaw ng kapito nga mao ang papahulay lahi ng adlaw, lahi Sabado. Ang mahitabo, maghimo ka kagalingon ni mong diksyonaryo. Okay, pwedeng nakuha nga challenge ba? Sa mong kinabuhay nga naman, yun ka, Domingo ang adlaw yung kapito. Ang adlaw yung papahulay, Domingo. Una, paghimo o kagalingon ni mong diksyonaryo. Nga naman, ang diksyonaryo ang adlaw yung papahulay, kapito man. Usba sa na. Paghimo sa diksyonaryo, imuha. Ang adlaw yung Domingo, mao ang kapito. Ah, na pwedeng nakuha. Buhato nun. Okay? Ikaduha, pag mo insist yun ka nga, ang adlaw yung papahulay, Birnes. Sumala sa Biblia. Ano maghimo na bukag kagalingon ni mong Biblia? Nga ang adlaw ikapito Birnes. Perting dako ang trabaho nun. Okay? So mauna siya mahigala, ang ato dinhi, igo na kita nagbasa o nagpasabot sa kamatuuran. Kung unsa yun ang naadin ha, dili lang guna nato palibaran. Ato lang guna siyang sundon kay mauna siya ang pulong sa Ginoo. Okay? Palangita mahigala mga kaigsunan sa ato ang presentation. Sabat! Adlaw ni papahulay. Ningon ang Marcos 2:27 hangtod 28. Og siya ningon kanila, ang adlaw ni papahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw ni papahulay.
So ako may paraphrase ha. Og siya miingon, kinsa man ning siya, siguro Jesus na mismo ang nagsulti. Gisulat ni Marcos. Ningon siya, ningon si Jesus Christ, ang adlaw nga Sabado gibuhat alang sa tao. Okay? Dili ang adlaw nga Sabado, dili ang tao gibuhat alang sa adlaw nga Sabado. Okay? So atong tanawon higala, ang adlaw nga Sabado gibuhat ni siya alang sa tao. So ang gibuhatan dai sa Ginoo og Sabado, o adlaw ipapahulay, ang tao di ay dili di ang monggoy. Okay? Kita di ay kini di ang adlaw nga Sabado para dinhi nato. Ngano man? Ingon ani man ni, siya ang naitabo may gala. Gibuhat sa Ginoo ang tao ikaunom ka adlaw. Okay? Ikaunom ka adlaw gibuhat. Ang ikapito mo na adlaw papahulay. Gibuhat sa Ginoo ng ikapito para sa tao ngayong gibuhat sa ikaunom. Okay? So, naayuban nga muingon nga ang adlaw papahulay kung Sabado para lang sa mga Hudyo. At kaluoy po na to. Ano kaluoy po na to? Naho, managawa inumutay labot. Tao mamputa, sama po sa mga Hudyo. Okay? So at least nga ito na sometime may galang. Padayon pag ina versikulo 28, busang anak sa tao agalon ng tinsan ay lalong, bisan pa ang adlaw ay papahulay. Ang pasabot niya ng versikulo 28, kanang anak sa tao diha, si Ginoong Hesus na siya sa iyahang pagpakatao pang Maria. Gitawag siya ng anak sa tao. Pero ang niyang amahan, dili man si Joseph. Diyos nun man siya mga higala. Maunang ingnon po siya din ha, nga anak siya sa Diyos. Okay. Si Jesus niya po na. Ang mong kasabot, busa ang anak sa tao galong ng tinsan na lalo, bisan pa ang adlaw ang ipapahulay. Ang pasabot niya na, kung ikaw nagsimba sa Ginoo, adlaw ang ipapahulay, ang imong agalon, mao si Kristo. Sunod, ato ng tanawon na higala, ang history sa adlaw ang ipapahulay. Kanisya ako ginigitunan o maayo ha? Gitunan ginisya na kong maayo kay, dili ko kung gusto nga masipyat pa. Kaya nga ako magung gusto makasurgo sa langit, unya nasabtan na nato nga walay makasud sa langit kung wala kas kamatuuran. Mauna nga nag-google yugo og dako nga panahon sa pagtuon particular sa adlaw ng ipamahulay. Mauna nga atay Sabat history. Ganos ang nagsugod ang pagsimbas Ginoo Sabado. Unya anos apod siya mutapos. Okay, atong tanawon. Asa siya nagsugod? Genesis kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa 3. Og nahuman ang langit o ang yuta o ang tibuok nga panon ni ini o sa adlaw ng ikapito natapos sa Dios ang buhat ng iyang gihimo o may pahulay siya sa adlaw ng ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Klaro, gikan pa sa sinugdanan ang adlaw ng pahulay ikapito tuan ang daan. Okay, versikulo 3 sa Genesis Gabon. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw ng ikapito o nagbalaan niini, tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gibuhat o nahimong sa Dios. Sa ato pa, ang history sa adlaw papahulay gikan pa sa sinugdanan. Atong tanawon, creation, Sabado na ang adlaw papahulay. Panahon pa sa creation. Padagano na to, padagano. Muna kong ginoon nga, ako giningikutihan o tuon. Okay? Kinig yung particular sa adlaw papahulay. Ganos ang nagsugod o kaasa siya mong tapos. Pagdagan o pila ka mga katuigan, naglunod ang kalibutan, sinuwa rin ang luwas, sinuwi, o giyahang pamilya. Ganos na to, that was 2000 BC. At ang inumduman ha, basta BC gani, pagamay ang number. Okay? Pagamay. That was 2000 BC, sinuwa. Nalunupa ng kalibutan. Gikan kang Nua, midagan o mga pipila ka mga katuigan. So, nasa mga around 500 kapin katuig. It was 1460 BC. Gibang pitsahan ginako kay grabe nga history nga mga libro akong ipangbasa ni anak. Aro na makabalo ko, ganos anak siya nahitabo kanang mga panahuna. Okay. Moses, Exodus. Katubitang sa Exodus, kapitulo 20. Si Moses man to, naglakaw gikan sa Egypto. Gikan sa creation, hangtod sa panahon ni Moses, milabay ang 2,540 ka mga katuigan. Gihimo ang Sabado diha sa creation, milabay ang sobra 2,000 katuig. Nausab ang adlaw ipapahulay? Nahimo ba'y kauno o unang adlaw ang adlaw nga isisimba?
Wala mga higala. Atong basahon. Exodus 20, versikulo 8, hangtod sa 11. Hinumduman mo ang anday papahulay, ang subalaan nini. Sa unong kaadlaw, magbuhataw, buhaton na lang magbuhaton. Apan sa adlaw kapito, mga sa kaadlaw papahulay, ang Jehova, ang inong Diyos. O na itong gibasa kanina. Gikan kang Moses, midaga na punog, daghan ng mga katuigan. Sa panahon nga makatauhan sa Ginoo na mauli, gikan sa Babilonya, midagan o 1,003 years. Liman ka na? Kay 457 BC, ang makatauhan sa Ginoo na ulipon, pero nakagawas. Then na ulipon dito sa Babilonya, pero nakagawas, nakabalik sa Jerusalem. Pagbalik nila gikan sa Jerusalem, mga higala ko, usa ka libo ka mga katuigan, gikan sa panahon ni Moses. Tanaw na to kung ang adlaw ni papahulay na usab na ba? Dilit na ba ikapito? Dilit na ba sabado? Dilit na ba o lahit na ba ang adlaw? Atong tanaw ni Ezekiel 46, versikulo 1, manigingon. Maukini ang giingon sa Ginoong Jehova hanggang haan kinasunuran na sawang na regalantaw pa ingon silakan pagkasirhan sa unong kadlaw ngay bumuhat apan sa adlaw ni papahulay kini pagabuksan. Nagpabilin mga higala ko ang adlaw ni papahulay. Wala din siya mawala ang adlaw ni papahulay. Ato pag yung padayunan, ka-history man eh, ato namang gisumay, basin na ignasipyata. Ang basin na sipya, delikado kay masipyata, kay kamatuuran ng ato ang gisgutan. Panahon ni Ginoong Isos, sa diyan si Ginoong Isos, di pa katao, o niya nag-ministeryo sa kalabutan. Ganos na to, 27 up to 31 EV, sa diyan si Ginoong Isos, nag-ministeryo sa kalabutan. Ato daw pangutanon si Ginoong Isos, kung ang adlaw ang papahulay, dili na basbado. Dili na ba'y kapito? Ato daw tanahon. Pila ka tuig milabay? Gikan sa pagbalik sa mga katawhan sa Ginoo dito sa Babylon, Babylonia, o dito sa Jerusalem. 488 years. Pero panahon ni Ginoong Jesus, Lucas 4:16, o siya may abot sa Nazaret, then dito siya magtubo, o sumalak sa iyang nabatasan, siya may sulod sa sinaguga sa adlaw ng papahulay. Pabilin niyo ganun ay. Wag gito, wala. Ipano na, gikan sa creation o pila na katuig, hangtod ng Ginoong Jesus, ipano, pila katuig na. Pwede na yung lugaya, wag gay kausaban ng adlang ipapahulay. Okay? Wag nahimong birnes, wag po nahimong Domingo, sumala sa Biblia. At tudo ka sa mga apostoles. Pagkaman ni Ginoong Jesus, mga apostoles, nag-ministeryo sila. Ganon sa sila ministeryo, 31 to 60, 80. Gawas lang ni John, Revelator. Kiniabot siya nga to sa 95 AD. Okay, pila katuig? Hangtod niya na. 29 katuig. Tanaw na itong mga apostoles. Buhat 3:42 hangtod 44. O sa pagpanggula nila ni Pablo de Bergabi, ang mga tao may hangyo kanila nga kining mga butang na ito sa butang pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw na ipapahulay. O sa pagkasunod nga adlaw na ipapahulay, hapit ang tanan ng buyo siyudad, nagkatigong o nagpatalinghog sa pulong sa Diyos. Huwag gawin ko saban mga higala. Huwag gawin ko saban. Bisang usawa na kung tuon, ang adlaw papahulay nagpabiling sa badok. Nagpabiling din siya. Ang lugob na kung nagbasa ng Biblia, nagpabiling din siya ng ang adlaw papahulay sa badok. Human sa mga apostoles, ato daw ang labyan ng atong panahon. Labyan daw na to. Okay. Pwede man minutang, adlaw papahulay, pastor, dili naman sa badok. Ang pangutana din ha, asa nato mabasa o gunsay atong basihan. Kaya may laing pulong sa Ginoo, ang Biblia raman. Tanawon daw nato, kung pila katuwi gikan sa creation tanan, hangtod sa mga apostoles, 4,060 years, way kausaban ang adlaw ng papahulay, sa badok na ganyan gihapon. Ato daw tanawon sa langit. Ito sa langit bang atong pagatuhan. Unsa ang adlaw ipapahulay dito? Tanawon doon nato. Isaiah 66:22-23. Ngayon sa niya, kaingon nga ang bagong mga langit o bagong ngayuta. So may diskutan. Kanang ato pagantuan. Na akong pagabuhaton, magpapabilin sa akong tubangan, ninyo Jehovah, mauman, magpapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong mga ngalan. O mahanabo, nagikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa usa. O gikan sa usa ka adlaw ipapahulay, hangtod sa usa ang tarama katawan mga niya aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Asa? Dito sa bagong langit, bagong yuta. Kung naamo diri sa kaduhang gabi,
Akong gi-explain na siya ang bagong langit, bagong yuta. Maunay atong gipaabot. So dito na sa bagong langit, bagong yuta, ang adlaw ipapahulay, magapabilin. Okay? Ngayon sa salita, adlaw ipapahulay, ang tanang katawahan manganhi, aron sa pagsimba sa akong atubangan. Magunsa niya, adlaw ipapahulay, magsimba. Okay, natong nasabta na siya may dala. Ako na siyang gisubay gikan sa sinugdanan, gano'n sa nagsugod, ang adlaw ipapahulay. Hangtod ito sa langit, o hangtod sa walay katapusan, eternity, ang adlaw ng ipapahulay ng pabilin. Dili aron nga kita maluwas pinaagi sa pagsimbas kinuha ng sabado. Magsimba na adlaw sa mado, kay mo'y gisugo sa Ginoo, kay mauna'y timailhan, nga giluwas na taniya. Mauna'y ebidensya mahingala, isa sa mga ebidensya, nga kita na luwas na ni Kristo, tungod sa ito ang pagtuo kaniya, na dawat na ito ang maong kaluwasan, o hinungdan makita ka na ito, ang pagsimba kaniya, adlaw ipapahulay, ukon sa mado. Okay, now to my gala, nga ito na siyang nasabtan, kanang adlaw ipapahulay. Huwag mapuhon, mag-quiz na punta, anak. Adlang ipapahulay. Di sa kung saan nakog doon, may gala, religiously, tunay ang balaang kasulatan. Di ba, wak kay laing makita ang mando o sugo sa Ginoo. Mawag yun ang magsimba ka niya, matag adlang papahulay o kon sabado. Lahi na siyang adlaw. Okay? Ang adlaw nga ipapahulay, sumala sa balaan ng kasulatan. Lahi na siya sa uban ng mga adlaw. Naapoy, usan ako, kaya dito ko sa Maragusan, may gala. Narapay taga Maragusan, rin? Pero di rapod hinaw ni magsaba. Di rapod hinaw ni sila magsaba. Kini si King, si Friday, taga Maragusan, man eh. Asa man si King? As King, rin? Ah, tura. Si Kwa, taga Maragusan, yes, taga si Friday. Naapod si Barangay. Dito sa Maragusan, ay ginatawag Mupa. Mupa. Usan man ang Mupa? Maragusan United Pastors Association. MUPA. Ang membro niya na more than 300 ka mga pastors. More than 300 ka mga pastors. Sa lain-lain ng mga relihiyon. Okay? Mga amigo na ko na sila. Mga amigo na ko ganun. Apil man ko anak na association. Sa diyang na-assign ko dito. Pero hindi na ko apil. Kaya wala naman ko dito. Pero apil ko anak sa diyang na ako dito. Sa diyang magkuyog mi, nakabalugin sila ng pastor ko sa Seventh-day Adventist. Nakabalugin sila na among aday papahulay sa Bado. Sa ato pa, sa diyang nagkukabildo mi, nagsigi mi istorya, ningon siya, abin mo pastor, isa ka pastor ningon. Abin mo pastor, kanang adlaw ng Sabado, ako manang di-practice. Hingoy, praise the Lord! Yung nakabaluman ko ang iyang simba, Domingo. Ang iyang simba ba, isisimba sa iyang mga membro, Domingo. Yung nalipay ko, ingon siya, ako manang di-practice, pastor. Nga kada adlaw sa Sabado, kanang adlaw ipapahulay, ako na siyang ipraktis. Kada adlaw sa Sabado, di yun ko mong trabaho. Mupahulay yun ko, naro yun ko sa among balay. Dayon, pagka Domingo, asa man ka? Amo na'y panahon sa among itsisimba. Okay? Ang iya ko nung itsisimba, adlaw ng Domingo. Ang adlaw ng Sabado, ipapahulay, mupahulay daw siya. Okay? So, kung imo siyang paminawon, mura po siya gusto sumala sa Biblia. Kaya ningon ang Biblia, adlaw na ipapahulay. Ang iyang ingon, ako na siyang ipraktis. Kada adlaw sa Sabado, mupahulay yung ko. Di yung ko mong trabaho. Kaya ipraktis niya. Pero ang adlaw sa Simba, Domingo. Mura siya gusto mga higala. Pero kung atong balikon o basa ang Kapitulo 28, hantot sa Jis, sa Exodus, wala siya magkalimao. Ano? Ang sugo mag-usag ang papahulay, inclusive na siya ba? Inclusive ang adlaw papahulay ng sugo. Ngayon ang Ginoo, utso manahantod sa 11, sa Kapitulo 20, sa Exodo. Kung sa may Ginoo dito, hinumduman mo ang adlaw ng papahulay, aron sa magbalaan niini. Unong kaadlaw magbuhat ka. Apil na siya sa sugo. Unong kaadlaw magtrabaho ka, o buhaton ang tanan yung buhaton. Apan sa adlaw ng kapitulo, mayo sa kaadlaw papahulay na Jehovah ng imong Diyos. Kanang magtrabaho ka sa unong kaadlaw, apil na sa sugo. Nakuha na ito, may gala? Kung may yun siya, mupahulay sa ika pito, di mo simba. Unya kay simba pagka Domingo, hindi niya duha na.
Duha na kaadlaw wa niya matrabaho. Duha na. Lima na lang kaadlaw ang pagtrabaho. Suwa na mapalo sumala sa kasuguan. Niyo na kasuguan. Magtrabaho ka sa unom kaadlaw. Og mo pahulay sa kapito. Wala may noon nga pahulay sa kapito, iksisimba ang Domingo. Wala na siya gingon sa Biblia. Hinato nga ato na siya nasabtan ni Gala. Ako nagapaningkamot yung ko nga ato ang gibitang masabtan mahigala ko sa yano aron nga dili ta mawala sa ato ang pag-alagad. Kay the more mga higala nga sa nag-alagad ta wa ta makasabot sa kamatuuran, maapiktuhan ang atong pagsimba sa Ginoo. Mabigtuhan. Nga naman, nahug magwalay siguro. Kung ang kamatuoran, wala na ito masampi. Muna nga ako, basta bang si Ginoo Mahigala, nagapaningkamot, nga ito gining masamtan. Gikan sa sinugdanan, hangtod sa walay katapusan, ang adlaw ng papahulay ng Sabado, nagpabili. Wala, gin siya mawala, Mahigala. Sabado na gin yapon, from creation to eternity, Sabat is still shall be observed by God's people. Mura ni gihapon may gala. Bisag sa og subay. Nay dako kayo pangutana usa kumuen. Dako kayo pangutana. Kung ang adlaw ipabahulay sa Bado sumala sa Biblia, gikan sinugdanan og hangtod sa kanturan, nay dako kayong pangutana. Why? Dilayla. Why millions keep Sunday? Kung ang gingon sa Biblia ang nagpapahulay sa badugi ka sinugdan ng lugantos katapusan, why millions keep Sunday? Kung imo siyang tanawang Biblia na bang gihapon ang gibasa, huwag may laing gibasihan. Muwali mo naman gihapon mahigala ko. Pero ang pangutana kayo ang anak ako, why millions keep Sunday and Friday? Okay? Dila na siya Sunday. Napoy Friday. Kaya tuloro ba na siya mga higala ko? Mga itsoon, sa diyan nagwali ko, before kumuend, mga higala, gusto na ko isunti kaninyo yung kinexperyensya. Sa diyan nagwali ko, mga higala, atul, sa maong awali, kining atapin akong kinala, adlang papahulay. Ako yung gisubay, mga higala, unya ang mga kaitsunan, ang mga katauhan, nakasabot yun. Kung man ako kuwali, pag naog na ko, ningon siya dayon kong isa sa mga seminaryas, ningon siya, Pastor, salamat yung kayo, kay ako yung nasabtan. Maningkamot yung ko, Pastor, na kada Sabado, makasimbag yung ko. Abi ninyo ang siya kung ito magbiyan. Ningon siya, maningkamot yung ko, Pastor, na kada Sabado, musimbag yung ko, kay mo may gihon sa walang kasulatan. Ang akong tubag niya, mahigala, ingunani. Ngayon ko, Brad, dili na ni mo kaya tumanon ang pagsimba sa Ginoo adlaw sa Sabado. Dili o dili na nato kaya. Ay mag-unsa man ni Pastor, dawata si Ginoong Jesus ng personal maluluwas si mong kinabuhi. O pinaagi kang Ginoong Jesus, makahimo kas pagsimba kaniya matagad lang sa Sabado. Dili pinaagi sa imong kaugalingon. Walay tao makahimo sa pagsimba adlaw sa Sabado, pinaagi sa iyang kaugalingon. Kahit kung kanakyang himoon, pagpakitan tao na dili na siya kinasing-kasing. Nga naman, iyang simbahon ng Ginoo, niya ng adlawa, tungod kay kaya niya, pinaagi sa iyang kaugalingon. No! Walay tao makahimo sa pagsimba sa Ginoo, tinud-anay, pinaagi sa iyang kaugalingon. Mahimok lamang nato ni pinaagi kay Ginoong Jesus. Sa diyang gawato ni mo si Ginoong Jesus yung personal maluluwas yung mong kinabuhi. Itugyan ni mo yung kagalingon sa Ginoo. Ingnan ni mo, Ginoo, gamay na lang akong kinabuhi. Pila na lang katuig, mamatay na ko. Imo na ning nahabilin sa akong kinabuhi, Ginoo. Huwag tungod niya na, makahimo ka sa pagsipayon. Sa tanang panahon si mong kinabuhi, ikaw magbalipayon. Kaya hindi naman ikaw ang nagagahong si mong kagalingon. Ningos Pablo, Ginoo, imuha na ning akong kagalingon. Ikaw na ang mabuhi nganhi kanako. Isulog ko ikaw sa akong kinabuhi o ikaw na ang magkinabuhi dinhi sa akong kinabuhi. Ingon na ang pagtugyan.
Dili na kita may magbuot sa itong pagalingon, kundili hataga na ito higayon nga si Kristo na may magbuot sa matag usa kanato. May gala ang Diyos. Kanunay nanawagan sa matag usa kanato. Gusto niya nga kitang tanan mga luwas. Naluoy siya sa atong kahimtang. Kay once lang tao makasala, siya mamatay. Apan ang Diyos, nakabaton, naluoy sa matag usa kanato. Mauna nanawagan siya mahigala, watay laing paglaong, kundi si Ginoong Hesus lang. Imo ba ang gawaton sa imong kinabuhi? Kung imo siyang gawaton, higala, ipakita, pinagis, pagtindo, kaya ko magahimong pinasay nga mag-ampo, alam kanimo. Salamat sa Ginoo. Ikaw, higala, may dawat ng Ginoong Hesus, yung personal na manluluwas. Ikaw, kanunay, nagatugyan sa imong kagalingon matagabi, kung nakita sa Ginoo, ang imong kasing-kasing mag-ampo ta. Amahan na mo na sa mga langit, dalay kong ka, O Diyos, sa walay katapusan. Nasayod kami, Amahan, na dili na mo kaya ang pagsimba kanimo pinagi sa among kogalingon. Dili na mo kaya ang paghimo sa tanang butang maayo kung dili ikaw mo'y magagahong sa matagusa ka na mo. Daghang salamat. Taliwala sa among pagkamasdalay po, imo kami ginawat. Aniyay mong mga anak, midawat kanimo yung personal na manluluwas sa ilahang kasing-kasing. Nakahimo sila sa ilahang nga desisyon karon og ila kining gipakita pinaagi sa pagtindog at ubangan sa imong trono. Hinaot Amahan nga ilang desisyon karon imong ilista diha sa basahon sa andumanan. Sa walay pagkukunukon sila ming tindog medisidar sa pagdawat kanimo sa ilang kasing-kasing karon nga kagabion. Ang gugma sa Amahan, ang grasya sa anak, o pag-iuban sa balaan ng Espiritu, amo nga maangkon, hangtod sa kahangturan, sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. For our closing song, hatong kantahon na ito ang theme song.
mag-ambuda. May gumaw na mong amahan, salamat kayo sa pagtulunan nga mo karon nga nadungog o kaamo natunan. May tungod sa adlaw ipa-online nga adlaw iksimba. Wala kami mahimo Ginoo o bilit kami makahimo nini kung ikaw di mo tabang o bilin na mo surrender ang mong kaugalingon alang sa pagdawat sa kaluwasan. Mamauli kami sa amutag sa kapanimalay. Tuguti Ginoo nga pag-abot na mo sa mong balay. Kabot kami ng safety, makatulog kami tarong, mabata na mong maing lawas, panalangin, aron ugma sa gabi, mabalik na po midiri, pagpadayon sa seminar nga mong giatinan. Tabangi kami Ginoo nga amo kining matapos, amo masabtan, ug magdala ka na mo nga to sa imong tiilan. Salamat sa pagdungog niling tanan, o kami naghangi, ikaw magpasaylo sa mong kalapasan, among ito at tungkol sa ngayon sa mga personal manduas. Amen. All right.